Hangtod karon naglalis pa ang atong mga leaders sa atong nasod, labi na gyud legislator, House of Representative ug sa Senado ug sa paningosa Judiciary, Supreme Court, apil na sa executive ang opisina sa atong presidente ug vice presidente. Murag nagtigi sila ba kinsa gay labing sakto, labing gamhanan nila. Gilingay mong tupad kinsa kay gamhanan gyud nila. Sa Pilipinas kinsa may mas gamhanan, ang presidente o ang House of Representative? Kinsa may mas gamhanan, ang mga House of Representatives, Senado o Kongreso o Supreme Court in relation sa balaod? Pero karon galibog na ta kay niingon ang presidente pag last year pa, why kapuslanan kanang impeachment? Gilahos gyud sa House of Representatives, giingnan sa Senado o ang Supreme Court nagkahiusa nga unconstitutional ang fourth impeachment. Mag-motion of reconsideration yun ang House of Representatives. Kay ila yung ipamugos ang ilang impeachment. Nya muhulga pa usahay nga, kamong taga Supreme Court, pwede ba yasan mong i-impeach? Hinana ba? So ambot o kinsay gamhanan ang makasulbad niini kay murag pupariha sa nahitabo sa mga apostoles, niingon sad sila ni Hesus, kinsa magay labing dako or labing gamhanan didto sa langit, Lord? Ningon dayong Ginoo, kining batang gamay mao ni ang labing dako didto sa langit. Ug di mo mapariha aning gamayng bata, di mo dawaton didto sa langit. Lahias Ginoo, no? Kana mo na'y labing dako dito sa langit. Ana. Nya kana ra bang gamayng bata, mo na'y atong kusion, mo na'y atong singhagan, ngan lagway buot, ngan lagahig-o, sige haglatos, bunlot-bunluton, kusnoton. Ani nga ra ba dire si Kristo, bantayin ninyo nga di mo magtamay bisag usa ni ining gagmayng bata. Kay ang ilang anghel nga magbalantay tua kanunay sa atubangan sa akong amahan. Lingi ay mong tupad. Lingi abang. Ingna wa ka kapangasaba og bata. Ingna kunoy na wa ka kapangasaba og bata. Ang matanan. Nakapangasaba gani kag bata na miligro kang maimperno. Ano man, ang imong kontra ang anghel nga magbalantay sa bata. Timan na. Ang bata, doon na siya kaugalingon niyang na siya kaugalingong desisyon o ato ng respetuhan. Ang bata ba? Kaya siya may labaw na to. Respetuhin yun. Ayaw siya ipamugos sa lugar nga di siya gusto. Nya imog yung pugson. Hangtod na lang hinon, imong tapingan ang bakba. Nya kung makasabot-sabot nagjutay, imong hadlukod. Pari, sukot, pari. Ayaw alaa. Naana siya kaugalingong gusto, pananglitan. Sige siyag-siyagit din Anto gawas, pasyagita dito at tungod atong bota pumero. Nya, o gusto siya magdagandagan, ni sulod, tagaig higayon, dadangat kuyugi nga tos gawas, pagdakpanay mo dito, puting dako as ground na to. Kaya mo masanay iyang desisyon, di ba? Nakaroon kinsa man ang sama o usa ka bata. Kanus aman ta mahimong samag bata. Una, kinahanglan magpaubos. Unsa man ang mapaubos, masinugtanon sa sugo. Dili ta magpakaron ingnon nga kitay hawod sama atong akong gisgutan sa ato karong mga elected and appointed leaders
sa atong panggobyerno, apil na sa simbahan, nga mo insist gyud sa iyang gusto or iya yung ipa-feel nga naa siya'y authority pagpaubos. Ug unsaon man pagpaubos, matud pa ni Moises sa unang pagbasa, sunda gid ninyo ang Ginoo. Ayaw mo pagbuot-buot mo na ang Ginoo, mo hatag yung leader. Ang leader maisunda. Si Moises ni-declare na 120 years old nako, padong nako mamatay. Di sa laing gitudlo sa Ginoo nga mosunod nako si Josue. Sunda ninyo si Josue or Joshua sa atong in English. Kay kung inyo ning sundon, padayon ang Ginoo nga mobuntog sa inyong mga kaaway. Lingian sa imong tupad, nga kinsaroy imong kaaway. Na kay kaaway? Kita din Heros Parokya na atay daghang kaaway. Hinaot unta, musunod mo sa inyong leader aron mabuntog ang kaaway. Kinsa may inyong leader din hikaron? Tubag. Kinsengan? Kaila de mong Father Siano. Mo na inyong bagong leader. Human natong nag-una si Monsignor L.D. Layson. Tuan sa siya sa laing parokya gihimong leader. Ako karon mo'y leader. Sa akong pagtuyok-tuyok dinis atong parokya, isip bag-o ninyong parish priest, daghan kayong kaaway. Ang atong kaaway, mao ang mga gubaon o mahuman nga mga struktura dinis atong parokya. Gabi nag-meeting mi, nagkabuang mig-meeting sa pla ug asa mi. Niya hangtod nakakita gyud mig lugar mitinganan katong dining hall. Unya niingon sila pader wa gid mi lugar i-seminar oy sa kuan ako aka na di anang may old adoration pag adto namo wa say suga niya. Sa kana pa din gubaon naman sa kay na kuyaw man na malusno na ko ama oba sige sa ato na lang sa CWL gi ato na mong CWL pag-abli na mo sige sang agas kay gauwan man to gaagas ang tubig didto kala mao na inyong mitinganan sa umaon ni pader nako ay Ginoo in town ang sira wa gyud wa sa dito ventilation. In sa kaning luyo pa der continuation man dako-dako man diha nya ilang gibutang nga kortina ako sang giablihan among giablihan Jesus agi puno sa wa ta kasabot unsa tong gipangdan-ok didto nya ang atop sad gahiyak ana ay Ginoo nako nahinumdom ko tong niagi mga adlaw nga naglungag mi diha nasabuan sa uwan ang among luto kay agas ko ng kusina nya gauwan man gabi wa na man say taos kusina akong giingnan si Rim ato ang kusina bi wa ba to magto kay gipa ayo man to nako das mga panday among giadto haskang tuan sa gabanaw na pa di to lang yak ana na sa ko Nakaadto lang ta atong Twin Tower na may Twin Tower diha. Bakante mo na kanang naas babaw ba nang gaatba nga ang usa tungod niya atong opisina, ang usa katong mga naa ditoy Dangpanan, apato ditoy radio station. Naman ay areas babaw. Amo sang giadto tuo gyapon sa libo pa kaayo. Nangagubak pang tiles. Murag gipangaon sa baboy. Nya mo tan-aw ko dinis ato mga lingkuranan, tanawa ra gud. Nadto ko sa palibot. Ari dako kayo atong yuta. Way klarong kural nangaguba, nangagtunas. Mao ni ang atong kaaway. Zaman. Sokol mo? Kuyog mo na ko? Kamong mga online parishioners, kuyog mo na ko? Maghimo tag special slot para dinhi. Na naman tay slot na akong gidagikan sa San Vicente Ferrer katong Grace
Kay ang kaaway sa dato katong tiwason og bayad nga 70 million na karon nahimo na lang 66 million ni os-os na 66 million na lang dili na 70 million. Pero ato ning atubangon ang bag-o natong kaaway napay kampanaryo wa mahuman diri sa Saluyo na say wa mahuman nya moagas ba moabot ra ba sa atong sakristiya kay gibungkag naman dito babaw. Kaaway kaya po na nato. Pero di ta mo surrender. Kuyogi ko ninyo aning slot. Unsa may atong slot karon para sa ato dinhing mga immediate na kaaway. Angan, gunahon ako dahil kung naog mong nalit ko gamay. Nako, Senyor Santiago, tudloi ko unsay slot na gusto nimong imong ipabaligya diri si San Vicente Ferrer katumang grace. God's rewards and complete elation. Si Senyor Santiago Apostol niingon sa Gianaco kana lang PPSC. Unsa man ang PPSC nga slot? Protection and prosperity of Senyor Santiago of Santiago de Compostela. Protection, pasabot ayohon taning tanang gubaon. Prosperity, magtukod tag mga gikinahanglan nga istruktura o kinitanan gikan ni Santiago de Compostela. Okay mo na? Pakpakan nato si Senyor Santiago. Kamong mga online parishioners, kaloy imi sa among pagpakig-asdang dire. Tabangi sad ni. So duha na ron kabuk atong slots, tag 100 pesos ra gyapon ni. Hay may inyong gusto 100,000 slots aning PPSC o 50,000 lang. Ang 100,000 nga tag 100 pesos mo total nag 10 million o 50,000 mo total nag 5 million. Unsa may inyong gusto, katong daghan o kaning jutay? Kay ako gimong konsultaon kay transparency baya ning ako dinhi. Gusto mo daghan? Sige, unity man, di ba? Ang trust, transparency, religiosity, unity, service and technology. Sige, katong daghan 100,000, 10 million o sa atong initial nga budget, basin pa ni ining 10 million ma-address ni natong nag-una nga mga panginahanglan. Atong nindoton, atong tarungon ang atong mga areas kato akong gisgutan aron di na muto, atong butangan og flooring na nindot aron magamit na, atong alihan ang mga kilid aron di na mo salibo nya human ana og ma-address na tiwaso nato ning mga wapa mahuman nya mahuman na mutukod tag bag-o na sang structure na mahimong useful, beautiful, and useful. Diba Cebu? Clean, economizing, beautiful, and useful. Daghan kitag panginahanglan dinhi sa atong parokya aron mulambo ang atong community ug atong religiosity. Sugda nato kini. Kuyog mo nako isip inyong leader ang tanang tao dinhi sa Compostela nga under sa atong parokya atong dasigon mo palit og usa ka slot bisag usa ka semana usa ka slot 100 pesos nya unsaon na paghimo sakripisyohi lang imbis mo sakay kag motor paglakaw na lang bitaw kung madag lakaw pila imong plitis motor 20 makalakaw kag kaupat sa usak semana. Pila na 80. Nya, imbis mo snacks ka, din aka mo snacks. Inom na lang kag tubig. Nya, ang imong snacks, imong tipunon. Pilay budget nimo ato. Utang na to, tag 20 pesos imong snacks. Nya, wa ka mo snacks o 7 ka snacks usak semana. Pila tanan imong natigom.
7 times 20. 140 plus 80. Oh, sa imong pagsakripisyo, nakapalit kag duha ka slots. Imagine nya, nihimsog pa ka, kay sige nakaglakaw, ni slim pa gyud ka, kay wa na ka mo snacks, nawa imong bilbil, nawa imong mga arthritis, nakapalit pa gyud kag slot. Nya kay kita mang tanan dinhis Compostela ang namalit. Naaman tay mga 80,000 ka mga lumulupyo under aning atong parokya karon. Das mga estudyante, mga 80,000 kapin. 85 matingin as Google, mo kuno nay present population sa Compostela. Mopalit nag slot. Di after 1 month, 85,000 na ka slots ang atong mahalin. So 3 months from now, hurot na ning 100,000. Sobra pa gani. O daghan na tagmatoko dire. Buntog ng kaaway. Man mo kay madasig, nindog na tayo.